Arita sa 1 Korinto mga higala, maayo nga hapon. Nadiri ang mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Atong mahisgutan mga higala ang pagkabanhaw ni Kristo. Sabi ng pagkabanhaw ni Kristo, atong basahon sa 1 Korinto 15. Mga igsuon, gusto kong ipahinomdom kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo. Kini gidawat ninyo ug hangtod karon inyong gibarugan. Pinaagi niining maayong balita, maluwas kamo kun huptan ninyo maayo ang akong giwali kaninyo. Kun dili, mahimong walay pulos ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang labing mahinungdanon nga mga butang nga akong natun-an, nga si Jesucristo namatay aron maluwas kita sa silot tungod sa atong mga sala. O kini sumala sa kasulatan, gilubong siya o gibanhaw. Sa ikatulo ka adlaw, sumala usab sa kasulatan, nagpakita siya sa una kang Pedro ug unya sa uban pa sa 12 ka mga apostoles. Pagkahuman, nagpakita usab siya sa kapin 500 ka mga sumusunod nga nagtigom, o kadaghanan kanila buhi pa, apan ang uban patay na. Napakita usab siya kang Santiago og dayon sa tanang mga apostoles. Sa katapusan, nagpakita usab siya kanako, daw sama ako sa usa ka bata nga natawo sa dili insakto nga panahon. Ako ang labing ubos sa mga apostoles ug dili gani ako takos nga tawgon nga apostol, tungod kay gilutos ko ang mga tumutuo sa Dios. Apan tungod sa grasya sa Dios kanako, karon apostol na ako. Ug walay makaingon nga walay pulos ang grasya sa Dios kanako, tungod kay ang tinuod mas labaw ang akong paghago kon itandi sa akong kaubang mga apostoles. Apan kana dili tungod sa akong kaugalingon, kundi tungod sa grasya o tabang sa Dios. Apan walay kalainan kun ako o sila ang nagtudlo, ang mahinungdanon nga pareho ang among giwali ug pareho usab ang inyong gituohan. Hallelujah. So anita mga higala, ato ni nga nag-iong si Pablo, sulat man ni Pablo, no? So ang pagsulat ni Pablo sa katawhan sa Dios, nagpahinomdom nga sa atong kinabuhi nga kita magkinabuhi uyon sa iyang kabubuton, uyon sa kabubuton sa Ginoo, no? Kay glory to God. Unsay giingon niya? Hupta nato pag-ayo, no? Hupta nato pag-ayo ang ato nga nabatunan. Kay kun dili, walay pulos ang atong pagtuo, no? Salamat sa Dios nga kini adunay kapuslanan sa atong kinabuhi, nga kita magkinabuhi ning kalibutan na nga kita nagatuo nga adunay nabanhaw, adunay namatay tungod og along sa atong mga sala, ug adunay nabanhaw nga mao si Jesucristo. Siya namatay sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw. Sumao ni ang ginawali, no? Ug ato ning kuptan kini nato mga higala, mga kaigsuonan, unsa ang atong nakuptan karon, ato ning barugan. Glory to God. Nga sa unang panahon mga higala, nga mga itagtabang jud sa Ginoo. Kay sa unang panahon ng mga katawhan sa Dios, katong si Shadrach, Meshach, Abednego, o katong mga tao dito, mga kauban niya, giingon nga, no, nagampo kundili muluhod, muyukbo sa gibuhat ni Nebukadnezar nga estatwa, no? Patyon kuan dito sa hudno sa kalayo. Naay wala mo yukbo mga higala, no? Shadrach, Meshach, Abednego, milagro ang gibuhat sa Dios kanila. Ano man, wala sila nasunog
no? Wala sila nasunog. Nga gitawag sig ingon nga kauban to ni Daniel, no? Kauban to ni Daniel. So pag sugnod sa ilaha mga higala na ingon nga luwason man sila o dili sa kalayo, basta kay dili sila muluhod, dili sila muyukbo sa katong estatwa nga gibuhat ni Nebukadnezar. So maingon sab sa atong kinabuhi mga higala nga pag inong pangkuptan nato unsa may mahitabo sa atong kinabuhi, patay kung patay ana, no? Mao man ni patay kung patay. Katong naidaghan kayong mga mensahero mga higala dito sa gawas sa nasod nga gipangpunggutan sa mga liog tungod kay sila nagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang mga gitawag sa kuan ba nga nibarugid sila sa ilang gibarugan ang mao si Jesucristo ang Dios nga buhi nga atong gialagaran, no? Nga dihay usa ka nagasimba gisulayan lang ito sa pastor na ang kayang mga membro na abagayoy mo kuano mo na tinud-anon magyud nangalagad si Ginoo. So nagpaasip ang pastor nga siya usa ka dayo og ningon nga kinsa man toy mualagad sa Dios patyon. So moto nga ang mga membro nga gitawag sig ingon ba nga ang mga membro nailhan gid sa pastor nga dili gyud matindud-anon ang pag-alagad sa Dios nganuman kay gitawag sig ingon nga unsa man papunggot sa ulo o dili, no? So gitawag sig ingon ba nga wala jud naga papunggot sa ulo mga higala, dito na lang ni anib sa iyaha. So nakita sa pastor nga dili sila matinud-anon nga nangalagad og Ginoo. Dili ni lalim mga higala, no? Dili ni man lalim ang ato nga pag-alagad sa Ginoo kung maitagtabang sa Dios nga kita magmaisugon nga pagkupot ng ini nga kamatuuran nga walay lain natong ibayaw kun dili si Jesucristo lang, no? Sa atong mga kinabuhi unsa giingon dinhi nga para dili mahimong walay pulos ang ato nga pagtuo, no? Ato yung kuptan, no? Gitawag sig ingon diri sa 11 apan walay kalainan kung ako o sila ang nagatudlo ang mahinungdanon nga pareho ang among giwali ug pareho usab ang inyong gituohan. Glory to God nga bisan pa atong makita sa mga katawhan karon nga lain-lain man og mga mga patakaran apan si Jesus Christ lang ang Dios, no? Walay lain. Si Jesucristo ang gipakadak-an, dili ang ilang mga simbahan, no? Dili ang relihiyon kundi si Jesus Christ ang gipataas. So nga sad mga higala, no? Nga dili mahinungdanon unsa Ginoo apan walay kalainan kung ako o sila ang nagatudlo ang mahinungdanon nga pareho ang among giwali, ug pareho usab ang inyong gituohan. Glory to God. So ani mga higala, no? Gitawag sig ingon nga atong kuptan ang atong tuuhan parang walay pulos nga giingon diri nga parang dili matawag ang atong pagtuo walay pulos, atong kuptan ang pulong sa Ginoo, ang iyang mga saad o unsa man mahitabo sa atong kinabuhi nga mga kita nga moabot sa punto ba nga unsa man mangalagad ka sa Ginoo o mangalagad ka sa imong Ginoo utlante ka liog kung dili ka mangalagad ay kauban ta ana, no? Salamat kay si Ginoo ang atong ipataas mga higala ang ato ang gituahan nga mao si Jesucristo ang Dios nga buhi nga atong gialagaran. Glory to God, iyan lang dungog himaya sa buhi natong Dios mga higala.